padayon sa ika-day 19 sa impeachment trial. Pero don't get me wrong ha, og moingon nga ipadayon ko ng impeachment, ang akong baruganan okay, pero ayaw kalimti ang lain pang mga issues nga mas dako ang flood control project, ang flood control scandal. Kay mo ni ang relatable nga issue nato ron nga matag usa, dali kay masabot, dali kayong masabot sa katawhan kay ang mga tao naka-feel o naka-experience, nakasinati sa baha. Mo na'y prangkang istorya. Pero ipadayon ng impeachment trial, pabor po na sa akong kabahin kay daghan matag issues in Daikin. Kana pa hinuoy mo daghan akong followers. Buyag nga. Oh, na sige padayon mo sa atong kuan ato mong gidasig sa atong mga padayon sa pag-follow sa atong Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyok, no? Kini ang mo ni ang atong official FB page mga sukit paminaw, kining Attorney Rufil Fernandez Banyok kanunay checkmark nga blue. Nya doon tay 1 million followers mga sukit paminaw. Nya na po tay YouTube channel Attorney Rufil Banyok gyapon nga YouTube channel, no? So mo nang maingon nga di ta sa ako mong kabahin kung kaning impeachment ba kanabang dako kay kwarta magasto ba, kung gastuhon ni mahigala alang sa mga kabos o project mahigala pagpugong sa baha nga dili mo ana sa mga kalsada, dako na ning tabang. O gipalit ni mahigalag mga pagkaon alang sa mga pobre, dako ng tabang. Pila naman ka classrooms matukod anang 2.2 billion kapin unya nga budget mahigala matag adlaw o gumanon ang 90 days nga impeachment trial. Straight to the point. So manang para nako, mayon taog yun, ako na nila nagmaayo mga sukitig paminaw, pero sige lang, padayon impeachment, okay. Ang atong maruganan mao nga, ang uban nga mga anomalya, ipadayon sad sa pag-imbisigar. Kay mas dako man ang anomalya, mahigala sa flood control scandal. Kini impeachment, magkagilaan, okay na po, ipadayon kay, makanapahinuoy kada adlaw na tayo sigutanan. Naman gina, so atong sundan mga higala matag adlaw. Unyang ato mga listeners dili mga higala mangayog update sa DYHP RMN Cebu. Kaya nata mahigalay mga anggulo nga ato mahigalang gitan-aw o kita mosultis ka matuoran o ang ato mga analysis mga higala nga diin ang masa makasabot gyud. No unsa na ning mga panghitabo karon. Straight to the point. So na gahapon dunay ruling nga gihimo sa Senator Chis Escudero, may labot sa subjudice rule, labot mga higala sa kinini ang impeachment nga nagpadayon batok ni Vice President Sara Duterte. So dunay ruling gibasa ni Senator Chis kagahapon, may labot mga higala sa mga comments sa mga senator judges, counsel mga higala sa prosecution, counsel sa defense, nga dili sila muhimo mga higala o mga comments labot sa impeachment trial kay kabahin man sila sa nagpadayon nga proceedings. Straight to the point. Mo nay dunay ruling ana si Senator Chis Escudero kagahapon. Mo na mga higala tinuray lang kung panalitan apil ka sa mga abogado ni Vice President Sara Duterte or apil ka mahigala sa prosecution, counsel for the prosecution, dili ka mo gamit sa social media nga mga comments uban may labot sa proceedings. Ang barugana ni Chis Escudero kagahapon sa rulings nga okay lang ang third persons muhisgot ana katong way labot didto mahigala sa proceedings. Katong mga appeal lisod sad, no? So dunay rules ana mahigala sa impeachment. Mo na nga mopili ka kung ganahan ka mahigala nga mo dangop sa social media, ari ka sa radyo mga sukitig paminaw, dadi ka mo appeal dito sa impeachment. O at appeal ka dito, dadi ka mo tingog mahigala sa kwan. Basic man na actually, bisan sa mga regular courts, mga sukitig paminaw, di man na mo pwedeng dalhon sa social media day. So, kining ruling ni Chis Escudero kagapon sakto. Ang iyang ruling mga sukitig paminaw, di na lang ko mo-mention sa mga, kinsa ni mga lawyers, kinsa ni mga senator judges, ato lang i-discuss ding kang Chis Escudero nga ruling kagahapon. Pero while nagbasa si Chis Escudero sa iyang ruling, ni-issue og statement si Vice President Sara Duterte. Unsa man iyang statement? Atong basahon sa ni atong i-take up ni statement ni VP Sara, pero kining iyang statement
dili pa ni covered sa ruling ni Senator Chis Escudero because ang ruling mo nag-explain ni Senator Chis gapon moving forward. So dunay prospective effect ang iyang ruling. Dili retroactive man na. Dili man na retroactive. Buti pasabot may gala kung dunay balaod ba nga ipasar, dunay ruling nga ihatag. Okay na to kato nang labay na, dili to sa effective pa. Moving forward, mag-careful na. Affected na moving forward. Muna nga si Vice President Sara Duterte nagngita ron og spokesperson. Labotan ni kay ang spokesperson si Attorney Michael Puwaman. So si Michael Puwa magbili siya. Og spokesperson ba siya? Dili siya mo-appeal dito sa defense team. Og mo prefer siya mas mo decide sa nga adto gyud sa defense team da dili siya mag-spokesperson. Mo ni ang dunay ruling nga gihatag ini si Senator Chis Escudero mahigala kay magyagaw naman gikan dito panalitan wala mga higalay order nga sama ana. Inighuman dito mahigala sa impeachment trial mag-i-hide post Facebook ang mga kwanday. Mga prosecutors, ang mga side sa prosecution, ang side sa defense, mahimong trial by publicity hasta mga senator judges sumuna nga kadtong mga nahumana last time nga nahumana okay na lang to, but moving forward atong i-follow ang ruling nga gihatag ni Senator Chis Escudero. Ako mo evaluate sa ruling fair ang ruling ni Senator Chis. Straight to the point. With due respect sa mga abogado, mga senator judges nga doon na mahigalay mga statements kipangbuhian, sige na lang to because ang maong ruling wala sa retroactive effect. Doon na sa prospective effect. Buti pasabot, gahapon man magsugod ang ruling, so moving forward, manghinaot nga mosunod na sila. Mosunod silang tanan. So, gahapon po may isog statement si Vice President Sara Duterte. Labot ni sa mga nanghitabo sa impeachment trial. Unahon ta sa ipag-take up. Nadia dong ang kananaang kuan kini ang statement ni Sara. Mao ni atong basahon unya ato mahigalang i-explain atong hubaron sa Binasaya kutob sa atong mahimo. Unya atong i-explicar. Mao ning statement ni Vice President Sara Duterte. Prove the impeachable offense. Prove it with evidence, not insults, speculation, or political theatrics. Straight to the point. Mao ni ang title. Pamatud-i ang impeachable offense. Impeachable nga kaso. Pamatud-i pinaagi sa ebidensya. Dili sa pagpanginsulto. Dili sa espekulasyon o dili sa pamulitika. Straight to the point. Mao ni ang title Ato basahon may gala. Prosecutors and members of Congress who want to legitimize the two impeachment complaints filed without a shred of evidence should be confident in the strength of the case. Matod pa may gala, sabi na siya pa, ang mga prosecutors o ang membro sa Kongreso nga gusto muhimong lehitimo sa duha ka impeachment complaints nga ilang giduso nga way lig-ong ebidensya. Kinahanglan nga mosalig sa ilang gituhuan nga lig-on nilang kaso, batok nako, matod pang Vice President Sara. They should not be fishing for evidence during the trial or desperately try to turn something they wish to be true into a wild story of alleged wrongdoing. Matod pa. Dili kay managat og ebidensya diha na mismo sa husay sa kaso og daning kamot nga mamahimong tinuod ang ilang mga akusasyon. Kay so far bitaw mahigala tong ibalitawa gi ebidensya pa so far. So naning kamot nga mahimong tinuod ang ilang akusasyon. Kay sa ato evaluation, honest to goodness evaluation because ang original case ani ni VP Sara, ang original case is confidential funds kining gituki ron. Kadto mahigalang Article 4, labot mahigala sa grave threats, betrayal of public trust, appeal ang inciting to sedition, saksak dito. Sanga naman lang to day. Sanga naman lang to. Ngano man tong ni sanga, kay tungod man to kang Zuleika Lopez, nga ilang gi-contempt, milaban si Sara mahigala, nagka-priskon si Sara, mo to nga nagkainitay, sanga na pod, ilang gihimong article of impeachment.
Yan, isanga na po mahigala kay ilang ipasumon ang mga bank records. But ang original ani nga kaso, kini gyud mga higalang confidential funds. Nya nasuta man nagkaanam og katinaw karon. Nga wa pa day mahuman ang kuwa sa stage sa kuwa na pa sa stage sa kuwa. Mo na tinaw karon nganong niabot naman taan ning impeachment trial nga wa pa man day mahuman ang kuwa. Ako explain niya ha si Senator Mig Subiri dunay punto gahapon day. Ako ipakuha diri ni kasamang names pareho ko tong dito lang so good names no kung ingon gikan kang cheese all the way to Mig Subiri. Ato explicar. Dunay punto si Mig Subiri gahapon. Labot ani. Napa man sa kuha na nga stage. Wala pa may conclusion ang kuha nga dunay failure to liquidate. Wala pa may conclusion ang kuha nga dunay corruption. Because napa may prospective period. Napa ni ungot pas kuha mga higala. Part of due process. Straight to the point. Wala pa'y konklusyon. Mahitungod ni parihan ni mahigala sa notice of disallowance nga gi-issue ni Mike Rama kay gipanghatag ang tag 20,000 pesos nga calamity bonus sa mga empleyado sa City Hall. Dili pa konklusyon nga kurakot si Mike because ni-explain si Mike wala ko ng kwarta na bulsa oy. Kos mga tao kay naigo man sila og bagyo, naigo man og linog. Pero di gyud ang kuha mahigala yung kuha balik ng kwarta, ha? Ana ko to wa pa mahuman, nga pilar pa man sila. So napa sa stage, mo po niyang hitabo sa kang Sara Duterte. Napa di sa stage in town kuha. Wa pa moabot sa punto mahigala nga dunay konklusyon ang kuha. Nga sad-an si Sara ni ini mga higalang confidential funds, wa pa moabot sa point ana. Straight to the point. Nagkaanam og katinaw karon wa may ebidensya diining prosecution gud ay. Straight to the point. But dili pa ko mohimo as early as now kay basi gyud pa laing witness nila nga moabot. Kinsa man nga witness kaha. Mo na tong gusto mo ba patawag to sila chika. Mao makataw eh. Ngaan man nila chika kanila chika mahigala maoy sige kasikat dina. Di patawag to para maklaro. No? Ato sa tiwas og basa niyang statement ni Sara kay wa man ni mahigalay di pa man ni maigo sa kan Cheese Escudero mahigala nga mando. Gi-explainan si Senator Cheese kagahapon. Kaya wa may retroactive effect ni. Prospective man ang ruling. Sumato dire. Asan to repeatan ako day? Nana ko sa second paragraph day. Second paragraph. A strong case does not need the adornment of theatrics. Ang ligon nga kaso dili ministil. Gamitan pag politikanhong drama. Bitaw kayo nagdaghan ang drama mga higala. Drama-drama, no? Sunod, ingon siya, a senator calling a witness stupid. Kinsa man nga senator? Ato nang i-discuss pagdugang. A senator calling a witness stupid. A lawyer calling me the mastermind of a scam or another witness referring to me as a brat does not prove a case. Nor does it produce evidence. Tinuod. No? Sabi ni saya pa, usa ka senador nga motawag og estupido sa usa ka testigo, usa ka abogado nga nitawag nako og mastermind o utok sa scam, og laing testigo nga nitawag nako og brat, dili makapamatuod sa kaso o makahatag og ebidensya. Kada bang mo ngan ka ba sa usa ka kon ba? Ayaw dili man na maoy di ebidensya dan di man na ebidensya. Makuha na hinoon, mura na hinog maklaro nga wa mo ebidensya ning kalakiha kay nigamit naman og mga pulo nga lahi. Kung di ka kaprobar, you have to elicit that from the witness. Kana nga mga dili kay nga abogado mo imo supply. Kaya di man witness ang abogado. Straight to the point. Di pod witness ang senator judge. So, kinin dili na may moprobar, dili na mo-produce og ebidensya. Insults reveal the need to feign confidence in the face of a weak presentation. Ingon Sara, ang pagpanginsulto, pagpakaron ingnon lang nga aduna sila'y igong pagsalig sa ilang kaugalingon, sa ilang giduso nga reklamo at tubangan sa huyang nga presentasyon. Atas katapusang paragraph. Tagalog niya ni. Sige dong, atong basahon tiwas dong. Tagalog niya ning sa kwan.
Kana katapos ang paragraph. Mga kababayan, lubog na ang bansa sa baha at kahirapan. Pero tila walang mananagot dahil ang impeachment ang paghati-hatian ang 2027 budget at ang paghahanda kung papaano baliin ang konstitusyon para manatili sa pwesto ang prioridad ng administrasyon at lahat ng kaalyado nito. Sabot na nato, no? Mga kaigsuunan, na lubog na ang bansa sa baha. Grabe na tangge baha na tamahigala og sa kakabos. Pero murag way manubag tungod kay impeachment, ang pagbahin-bahin sa 2027 budget ug ang pag-andam kung unsaon nga mabalik ang konstitusyon para magpabilin sa pwesto ang prioridad sa administrasyon ug ang mga kaalyado niini. Syukran, Sara Z. Duterte. Straight to the point. Mao ni mahigala statement niya kagahapon. Bitaw, tinuray mga kagalaan, kana bang paggamit nga na-pattern na ni. In fact, nakabantay si Senator Chis Escudero, na-pattern na ba? Di na ako panganlan to mga abogado, pero na-pattern na katong scam, sunod na po abogado, gamit og scam nga termino, sunod na po nga abogado, gahapon mahigala, gamit na po scam nga termino. Di man ka mo gamit, anak, because conclusion of facts man na. Di man ka witness, lawyer man ka. So, kini bang mura ba ka nang sa mga way ebidensya mo ng drama na lang? Kaya imong i-evaluate o klaro yun, so far. Dili pa ko mo, kuhan ha, so far lang, mingon ko so far. Sa ika-19 kaadlaw na sa trial, kay basin pa di ay, doon na pa, napay mo abot. Pabuto na to, basin doon ay pasabog. But so far, wa pa yun inday kayo, eh. Wa yun. Ha? Doon ay punto gahapon, ha? Katong emphasis ni Sis Escudero kagahapon, katong punto ni Mig Subiri gahapon, doon na to yung mga punto, i-discuss na ko niya. Nya si Tulfo mahigala, misag kung saan lang mga pulong gamiton. Di man na ni mo pugos ang witness pag tubag sa unsay gusto nimong tubag? Because the witness can only testify on matters nga naa siya'y personal knowledge. Kanang mga butang nga wa say personal knowledge ang imong pugson.